Aimee. I'm Ivan. And this is our negosyo. So, mo ni ato ang Kape Ristretto, isa sa ato ang bestseller. So, mo ni ang pinakalami shit. Ang second bestseller na to, or ang second bestselling drink na to sa Tambay Kape, kay ang Tambay Blend. So, mas lami ni siya kumpara sa ubang barista drink. Sure. Chos. Karon ba nga, Tambay Kape man yun ang muang pangan, gidasa na mo ang tambay nga ba sa menu descriptions na mo. So, dili siya typical nga, let's say, AI-generated siya nga menu descriptions. So, ang magibuhat kay para mas masabtan sa mga tao ay mas kibaw sila unsa dyan lang pilion nga coffee sa mo ang menu items kay Bisaya dyan na mo ang mga descriptions niya. Mao to ang nakapa-viral na to. So, actually, nag-start mi sa Tambay Kape, ma'am, as coffee cart na dyan siya. So, sa una, dapli na dyan mi sa dan magbaligya. So, sa mo arang sakyan na niya, magdala rami ka ng instant nga coffee, no? Nga na lang mong dadon niya amo ang mga ingredients ato kay dili pa as high as qualities nga gigamit na mo karon. So nag-start me for ako mga 37 pesos to nga coffee. So nag-start to ang 37 nga coffee na mo kay the same year around November 2023. So inato ra man gani amo ang cafe, ma'am. So murag ang amuha lang ani kay ganahan mi ang mga tao nga mga kay maka-feel lang sila nga comfortable sila, di kay sila ma-intimidate mo sulod nga murag alimpyo ka sa diri, uy puti man kay ni ana. So ganahan mi inigsod nila inato, homey lang siya, pero at the same time naka-offer gihapon mi quality coffee nila. And karon since na mi second branch na nakoy mga food na pod. Mao gito ang murag mao to ang kuan, ma'am, murag ang peak yun sa mong business nga wala mi nag-expect ang murag mo sikat siya tungod lang atong hinanggaw jud na mo nga menu description niya. After ato daghan na kaayo opportunities na abot ang Tabunok branch na mo, daghan na kay siya orders, nga nga lahi na kayo sa una. So karon ang nakuha na mga orders sa Tabunok Leda kay murag lapas na siya sa quota na mo everyday. So mao to ya. Andun kani usan isa murag nindot kayo nga opportunity na abot na po ang Mai TV Cebu. Tinuod nga ni sa po na mo sales. From time to time kay ni give back lang po ni especially sa community, like bisag ginagmay lang sa kani nakikollaborate ni sa SK na mo diri sa Barangay North Poblacion. So mananap ko na kayo na nga give back lang yun na mo ba bisag ginagmay lang ako na dyan kinitabang gahan na kayo uso mas sikat, mas dagko nga aesthetic nga cafes ba. So dito jud mi nga murag na challenge nga unsao man ni nato nga malahit ani nila. So karon nagkuan lang yun mi kanang stay grounded lang yun mi nya gipadayon lang yun namo nga mag-offer og mga signature coffee namo nga kani ang Kape Ristretto og Tambay Blend mao jud murag niche na mo or nakapalahin na mo sa uban kay walang dili man nila matilawan pud sa uban, mag good confident gid mi ana. So mao pud nagi balik-balikan sa mga tao diri namo. So sa tanang coffee lovers, we're finally open for franchise kay syempre i-share lang pud nato ang mga grasya nato no, i-share nato ang ideas. So kani siya nga pang franchise namo kay inato ra gihapon ni siya. So ang ma-advise ra jud namo ma'am no, dili lang sa tanang coffee lovers or mga upcoming nga mga business owners, amo dyan na permi ibutang sa amo ang cup. So, short na dyan kani siya, pero muliv dyan ni siya og impact. Tumo ni amo permi ibili lang yun na kapuyon, pero dili mo undang. Alina sa Tambay Kape!